Guys kay nay namalit sa barangay. Nado na naman guys. Nori sa ako guys og sikwa ay patula. Hello guys, nari ko dali sa ngamo guys kay ipatangtang na dari mga butang guys kay naalagi anay. So gipadaplin na dari guys ya. Subas kadaghan nga tanom guys, naglibog na kung asa na ipamutang ni. So padaplin na laman na. Tsakari gibutang dari kay ladyo raman sa kuan. Kana po dari gibutang ag jahang snake plant millionaire snake plant ang gibuhatan guys ug na design na gihimo ng heart. Kanisa di pa man siya mahimong heart kay mabali pa ni siyang ugat kay ang gitryin ha ri ang nabali noon. So snake plant po na siya guys. Ja morning Mingming. Tugnaw si Mingming guys kay sige taligsik. Di agduha dari man ang gibutang na. Kay kinahanglan ko ni atang millionaires dari ko na nag-abli ni mos pultahan na. Manay pampaswerte. Dapit sa pultahan nato ibutang. So na ang gi-arrange kay moabot na hang amo guys. Nori sa ako guys og sikwa ay patula. Okay guys, nori og patula. Guys kay nay namalit sa barangay. Nado na naman guys. Na pa may daghan dadto pero di pa kadudag guys. Di plastic na. Basta ay nay namalit dito mga taga barangay na pa kay daghan guys. Ha? Manila. Asa dagkaputulan niya. Ano pa may daghan siya, di pa sa pwedeng pang-patdin kay ayan na pa daghan mo bitay napagali nantay sila rin ko nasan ko guys kay naduon ko niya sa natusig halba muon ko niya glugod. Ito ako paglidako ito Bi plastic tak bi. Nibali ko guys kay nag-deliver man ko kaniyang 2 ka kilo. Na napoy ni panitog 1 ka kilo na pud. Wado na laman ni guys maka bayad tag tubig. Napaganina So diyan na guys nakahalin jud ko og 250. So ana lang ibaligya og tag 50 ang kilo. Nga na pa sining habol guys. Balik na pug ko. Kaya na laman harvest ni na. Kaya na pa may daghan kay og dini mo ni kuhaan guys, di man pud na sila mopadadon og kuan. Main gahi man. Delikado ni. Nga mangita pa na sa og kanang kauban ha sa nang gipakuhaan og dahon kay Inja bisid man na sa tumbahon kay na may madamage sa duskuan kanang koral. Nya katupong usa to So guys, na upawan na dyan guys na bisid magukadyon sa kanang iyang putlon kay aron taasa ba nya maglisid tag kuan ni sa
na mga madaot bitaw mga kural. Si papaidi na si Nicola ni maghinlo guys ya. Nar sila gilakaw. Sila gilakaw sa slob. Salamat kadyo kay wa jud maigugahang kani guys na. Sa kani siya puti man siya kani ba ngani oh. Siya maigo. Ang kuha naman nga igo ag uban na kanang hinadyan naman ini papaidi sa kuha. Sayang po din ang sikwa lagi na nag-harvest li ko ganihag sikwa. Pwede po lang i-harvest kay tang raman din siya. Dili danti. Dia pud sayang. Gagmay pa man gud ni siya. Pero okay na ni mautan na ni. Light. Hana na ning gikuha kay kuan. Sayang. Diyara na ipagudod nila guys kay napagilakaw silang Nikulog si paidi. Nangitag kuan guys. Nangitag sapi. Ito guys mo try sila og nadula. Sayang kayo oh. Pa niyo. Kaya di sa kumu gujud na guys si papaidi na lang si Nicole. Ya dia na mambigat ang mga bumbil. Oy na mambini mga bumbil na po dito sa tubangan. Diyan na po tay. Wala siya kanang malbiri. Saba guys. Yan ang gibalhin na kuan. Gibalhin na sa dako ng paa. Hindi guys na balinin na si Jaja. Wag man tayuta guys. Ini si Jasikwa ni. Turay balhin mo. Wala na si Jamo. Turak. Kana balhin na naman na si Ja. Diya pa dyan guys oh. Itong mga ganahan mo palit og kuan. Malbiri. Nga malbiri o taas na kadong malbiri oh. Ang talong guys ang naghanap bunga. Di ba dis ni Agi nag-harvest ko. Nalapod si Jay bunga. Natong talong bagong tanom ni. Musa danis ni Agi kay talong man ah. Kay bunga ah. Agi. Maala harbisan guys kay ang nari libre sa daan. Puhon ko ani siya kanang puti ug pulo. Grabe kalat guys kung ako kapag ipos. San usig ha? Kaya dante. Kawano na pod. Guys naka kuan diri ka ng schedule sa kuan baka ng February siguro. Kaya atong first swimming kay March man. February 22. Katong timing man to nga klase niya kasi cellphone na February lagi. Naguba yung cellphone ba nga pag mo gani tawid ni kuan. Yung time guys nga grabe jud ka
krisis itong time ba nga eskwela siya first year college siya naguba man ihang cellphone matong yutangan siya ni Papa Edi og cellphone nga upo rinon siya murag na sa mga 25 siguro sa 24 no 24. murag 24 ang kuan nang pasalamat jud kadto ko guys kay kaniyang cellphone nga gigamit mahal po di siya tag 20 kapin po di siya kanang regalo ni Ma'am Bitani salamat jud kadto ko Ma'am Bitani. So kuan ang last payment namo kay 1 man August 22. So karon September 22 na po dapat magbayad na po siya. Kinahanglan before ko Judith magbayad na ko ang Judith na ko 21. Si Papa Edi may tigkuan na kay isa man ang nga nakabutang sa credit manang siya magbayad. Kay namayuban nga kanang nali ko ni trabaho si Papa Edin sa kuan kanang pangitaan og asa ang mga kita ni Papa Edi diya labi na karon ang absent ni jarang kuan na kaya haman sang ipa-absent duha ka adlaw katong napa-check up ko diya na timingan pod guys nga kuan na timingan pod nga nagbagjo lagi so kuwang na lang may si kuan kay 18 months man ni namong bayaran na gamay na laman dyan. Mao ni binuwan ni Papa Edi. Dyan usahay wala dyan Papa Edi ako may mubayad. Manang sikap jud ko guys. Dyan plus na apay motor. Kaya nalagi kuan kanang ano ko nung naglisid-li ko nga di ko makahatag og mga ingana nga nali ko ni trabaho sa Papa Edi. Dyan asa po ko ikahatag. Asa po ko ikabaylo nga na po ko utanggal ito sa kuan guys. Sa mga ginikanan dito sa Bohol pang napa may binuwan wa pa ko nakabayad duha nakabuwan pero laban lang gyapon ta guys kay mani mga pagsuway sa atong kinabuhi ba makaya ra ni unsa guys anang naputod na dito guys na unsa ugma na pud sa sunod ng tapad katong katulo di naman to amo ada to naman to sa mong sidingan bahala na siya dito basta kanang importante kanang duha kay muli kasahang ugangan ja ano maging na nagidya mga iso ni Papa Edi nga amo lagi nang ipa tangtang kay delikado lagi ja kun og magpa forward mi dadto kuan kanang maputol na jud na siya kay forward mi kwarto dadto para wala nay hassle diha may problema han ang kuan ba lubi delikado ni siya kay napi kurinti ja ang gitungutan na ag nagputol ana hinahinayon na sa putol-putol sa bus kay di pwede siyang tumbahon ba di para na nga gibiraman na ilagi tumba ana so mga to guys kanang kato din ingon nga kanang kuan huot lo din ang dughan mag pakuan pa siguro guys kanang dughan wala may kuan wa may diferensya pud nagpa x-ray wa man kanihang pagka kuan kanang murag og gihangat tungod ni sa kuan sa likod ba manang wa sa ko manggusod adto sila sa Papa Edi na magigusod guys kay lisod na kaduog kanang kuruhan lagi ta sayang hang maning gibalhin unsa naludsa man hinuon ba nindot ra ba ni siya nga kuan diya guys, mara to yung vlog guys kanang gapon wala ko malit ka ko mo upload mo nang digital maka kwarta sa atong YouTube guys kay arang gamaja na pud kadto mga nim views lagi kay naa naman sa Facebook page ang mga tao na sa Facebook page na so isid kadto kag kuan guys kanang naratag sige kuan sa cellphone jadi wa tay mabuhat nga na matugikan po ko dito speakers kay ang amo kuan kanang muli ay lagi yan dya nanuri po ko ganiha o kuan guys wa ko nakapanuri guys kindi ron nuri ra ko ugma ilunis na ko puhon kuan guys magsugod og tinda nangita patag agay naibuti noon mauli ay siya namatay naibutis natandog
Lukan siya. Buhi na na. Kuan, salamat ikadto sa namalit sa hong kuan si kanang kapitan namo dari sa among barangay may nipalit og 2 ka kilo unsa. Ato pong nagtrabaho sa among barangay sa kakilo. Diya na pa ni habol ganiha sa kakilo sa opisina putos barangay. Wala ko nakapag-video dito guys kay di pud sila ganahan nga mag-video ta dito silang kuan. Maligja ta ana. Wala ba sa ibang mga tao guys kay di ganahan og kanang videohan nato sila nga kuan kanang ngana bay patubang natong kamera. Diya kuan guys kanang na libog na ko ni hang garden. Libog na ko ni hang garden guys kay kuan na ang premyo ko no, nagsesyon ako nung tanam ko sa kapitan kanang ang premyo inag mga sunod semana siguro guys kay mapali ko no sila nakakuan og chiki sa Cebu City pa baro ko anon sunutan ako ni kapitan na ako no koy premyo lagi nga makuha anja ni mo to dis ni agi nga ihatod na lagi ta nila anja na busy man sila guys kay daghan lagi kadyo bang ipangbuhat ag barangay mga opisyal sa barangay. Anja malagi guys ganahan lang ta kog nanag ang premyo kay maadto na lang puto nga makatabang-tabang lagi pud namo kay mo lagi na karon bisag kadumi kay sa papaidi wala na say kuan wala say tawag na to duty tungod atong bagyo lagi 4 ka adlaw siya way duty anja plus 2 ka adlaw siyang absent bali 6 na ka adlaw ang nawa ni ja so 6 ka adlaw pila na to 1 2 3,000 ang nawa ni ja guys dako na kadyo ng 3,000 pang bayad na namo nas kuryente ja na ning abot na dig among bill sa mong kuryente des ni agi 1,700 man to hapit mo 1,700 gamay na laman lagi mo 1,700 ja karon 1,500 mahal jud kadyo ron ang kuan guys bill sa kuryente bisag kinsa daghang kadyo nang gipost dari nga nagreklamo lagi sila kay mahal ja gamura bang kuryente dari guys magsip on off ra ba kay tungod lagi daning nay mga kakulian sa mga kahoy ja magsigisag on off pero laban lang gyapon ta guys laban ta sa tuhang kinabuhi kanang mas kinalisiran pa rin namo tong gihimtang namo sa una guys kay labi na gumag-uwan arang lisira jud guys kanang grabe kay stress jud tong time karon guys di na kaali ko ma-stress gani kay di na mi mabasa og muuwan ni salamat kadto ni Ma'am Bismin di na mi kusog kadtog hangin gikan sa dagat di na kadto mi na mi makasalipod na mi manang salamat jud kadto ko nimo Ma'am Bi unsa kanihang libot-libot lagi nga na napurma na siya kay ana na buwak pa siya so watay laing vlog guys kay wala man tay ganap lagi mura man niyang video dani mo nang usahay di na lang ko mag-upload ba kay puro balik-balik lang ta dali sa garden balik-balik ta dali sa tuhang kuan magsawa ng mga tao guys manang wala tay views pero salamat di kadto sa mga nagpabilin niabot gyapon og 800 kapin kaysa wala di kadto mo views nga na ba mabita si Florami tuwa na siya sa Facebook page pwede ram pud ko maghimo og Facebook page guys pero gamay pa lagi ang followers dito sa kaniyang Facebook abo 7 kuan pa unsa magdisid pud kag i-content unsay mo i-content ang garden na to kinahanglan pa to nahang pero di sa ako guys kay kaway sa jud ko kay disid kadto nang puruhan ta ba unsa mao to hang vlog guys see you my next video I love you amping ang putang tanan guys salamat kadto sa mga naglab na nagpabilin dani amping ang putang tanan guys I love you all.